Travel. Ura. Kurang doaw. Banyer. Okay pag. Ngayon pagbuto mo. Oh my God! Wow! Pirak na guys. Yang dyan sa'yo mo. Uy, tulo. 4 na, 5 na. Sa pangkawit. Iya, tayo na. Yun na, yun na. Dalagang bukid. Dalagang bukid. Salamat sa blessings. Praise the Lord. Hallelujah. Nakakawara kang luya. Kawit. May musina naman. Salamat sa musi. Paling ang pagtapok mo. Digdig. Salamat musi. Kwarta na. 1 kilo. Okay. Nahilig mo na yung pagkalaw ko. Salamat sa blessings. May huli na naman kami. Praise the Lord. Hallelujah. Tanglay ang luya. Basta ito, napupundo na ito. Naguguong. 1 kilo. 600 din naman. Estimate mo karang kilaw. 3 kilo.
Okay. Yan, 3 kilo lang guys.